Impormasyon kabahin sa COVID vaccination o pagsusi kung namang senior citizens mo o yun ba nini gisukip karon sa nagpalang distribution sa financial assistance alang kanila sugdan ugma na ang pagpamakuna sa mga lolo o mga lula. Adunay live report si Nico Cirino. Nico? Yes ba, mga residente sa usa ka barangay una ang sugdan nga pamakunahan sa Mandaue City ugmang adlaw. Gisuhid ning mga personnel sa Mandaue City ang suukon nga bahin sa sitio Nawanaw, Barangay Subang Dako sa nagpadayon nga distribution sa financial assistance sa mga lolo ug lola. Sa barangay may 1,512 ka kwalipikado nga senior citizens nga makadawat sa ayuda. Sa ikapitong adlaw sa distribution, moabot 70% ang ilang nahatag na. Ito mga senior kay ang uban kanang may manugat kanang dili makuan ba pero pato man sigid sila. Nabalik lang jud mo sa inyong balay. Kay amo mo mga sa inyong tagsa-tagsa ka balay. Samtang nang hatag sa kwarta, gipaapil sab sa mga opisyales ang pagpahibaw sa mga seniors kabahin sa pagpamakuna batok sa COVID-19. Kana nagpagawa mo lag vaccine, assure kita na nga safety na siya. Muna sa lugar mo magpabaksin ka. Di labo kay basta allergic ko. Menos ra kuno ang mitugot nga magpabakuna. Almost 600 nisugot sila sa vaccination. Oo. Muna nang gi-ready daan kay nag-abot sa panahon nga mabot na ilang turno. Amo na lang pick up po niya. Samtang gipahibaw sa City Vaccine Board Chairman, ugmang adlaw na magsugod ang pagpabakuna sa mga lolo ug lola. Mga gikan sa Barangay Subang Dako ang unahon base sa listahan sa mga misugot niini. Ang Barangay Hall himuon nga staging o daw assembly area. Dadon dayon sila sa sports complex aron adto bakunahan. Identify na to, by hour, schedule na to sila by hour. So 8:30, 9:30, 10:30 in the morning, cut off. Dahil pagkahapon 1:30, 2:30 and 3:30 cut off. Higpit ang preparasyon sa syudad sa vaccination, labi na kay ubang senior citizens do na may comorbidities. 50 man per hour. And then IQSL nga 100 in case na hindi mo tunga. Now in kaso mahurot na ng unsay lakaw lagi tanawon pa pud ba unsay lakaw sa facing nato sa tag 50-50 per hour. Gawas sa Barangay Subang Dako, Bab, isunod unya ang pagpamakuna sa mga senior citizens sa Barangay Tabuk, ingon man sa Barangay Kabangkalan. Mao pa ni sila ang unang tulo ka mga barangay sa Mandaue City nga nakakumpleto na sa registration sa mga senior sa ilang pagdawat unya sa COVID-19 vaccine. Bob? Daghang salamat, Nico Cirino, sa imong live report.